Video dito, video. Card. Unsa ba may istorya nimo sa birthday ni Atty. Karong maabot na Agosto 17, 2017. Salamat po nga niabot sa iyang kinabuhi nga wa sa mga kuan kanang mga sakit-sakit sa panlawas nga sakit niya pero ginagmay ra. Daw sunod tuig nga mao lang gyapon ang iyang kahimtang sa iyang kinabuhi. Nga karon sa imuhang mga pagpuyo diri sa pipila na katuig, mga duha ka tuig nang lumalabay, unsa may maistorya nimo sa iyang pamilya? Wala ko'y kasulti. Kung kayo sa kayo sila, wala ko'y madungog nga usay mga istorya nga maog. May po pasunod yun, may po katasan. Kung nakasulti na ko sa ila, kada ko kayo ko balos ka punto nila nga, tinarong po kundi o sa ilang panarbaho po. Karon sa umaabot na birthday ni Atty. Aduna ka ba ihatag kaniya nga nindot nga mga pamulong? Naabot ka may nga sa nakita na ko sa iya ha. Dili ko jud siya nga kuan nga pagkatao ang sa iyong angay nga iyang ihatag mo jud niya. O di kasulti na ko sa iya. Daghang kayong salamat no sa imuhang mga istorya karon. Karong umaabot na Agosto 17, 2017 ang adlaw nga natawhan ni Atty. Jerome Mundalok. Daghang salamat. Maayong gabi kaninyong tanan.